Mayong buntag kanatong tanan, Hunyo 9, 2026, adlaw nga Martes sa alas 6 sa buntag nga misa, uban sa tagsa-tagsa nato ka mga katuyuan nining santos nga misa karon, ato usab ilakip kining mosunod nga mga katuyuan. Thanksgiving Mass to San Antonio de Padua, offered by Anonymous. Thanksgiving offered to San Antonio de Padua, offered by Ellen Nayak and family and GTI Software Developer Incorporated. Thanksgiving Mass for all the graces received and good health of the whole family, offered by Pacaldo family. Thanksgiving Mass for the first wedding anniversary of Mr. and Mrs. Mayday Cruda, offered by Mr. and Mrs. Mayday Cruda and family. Thanksgiving for the birthday of Michael Jonin C. Pintor, offered by DGSI. Petition for complete healing and fast recovery of Salome Semblante, offered by SILP office staffs, lectors, and cantors. Petition for good health, peace, love, business success, protection, safety, and future plans, offered by Mr. and Mrs. Mayday Cruda and family. Mass for the souls of Jesus, Alfredo, and Mamerta Di Parini, offered by Di Parini family. For the souls of Felix, Cipriana, Leo, Leoncia, Ramon, Enriqueta, Fausto, and Josefa, offered by Bidal and Nimpa Helia. For the souls of Roger, Anicia, Norma, Rosario, Perla, and Rolando, Francisco, Alfred, Generosa, Rebecca, Jessie, Christina, Lydia, Pauline, Regino, Los Mercedes, Josefina, Teresita, and Miguel, offered by lictors and cantors. For the eternal repose of the soul of Rosetta Velez Ancajas, for the souls of Elfidio Fernan Velez Sr., Vicenta, Ramona, and Leon Igot, Dolores Chafilo Elpidio Sr., Eduardo Roque, Fitzpatrick Antonio Velez, Milagros and Jesus Abelia, Linda and Antonio Ancajas Sr., offered by Ancajas and family. For the souls of Bonifacio, Juan Rosario, Alejandro Sixto, Flaviana Crispolo, Demetria Benigno, Joselito Lim, Joselito Dinoyo, Mario Fidela, Josephine, Renario Alberta, Juan Jr., Santos, Rene Joseph, Joshua, Renario, Henner, Felicidad, Cindy, Jodelmar, Winmark, Juniciana, Rosita, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Cordova and Navarro family. For the souls of Josefa de Lima, Alvin, and Conchita, offered by Maria Grace de Lima and family, and Maria Ella Abayata and family. For the eternal repose of the soul of Adelaida Villaflor, offered by B.T. Gonzalez. For the birthday of the late Michael John Canin, offered by Maria Nucci Intig and family. For the souls of Hill, Lucille, Nisitas, Alessandro, Guido, Lucio, Camel, Mitch, Chana, Constancia, Ezekiel, Frisiusa, and all souls in purgatory, offered by Mr. and Mrs. Mayday Cruda and family. Thanksgiving Mass for all the graces received, good health, and gift of life, birthday of Patricia Mabis Gonzales Cababay, offered by Gonzales and Cababay family. Mass for the souls of John Campugan, offered by Rodita Honorides and family. For personal intentions of Neil and Flor on the 6th-day Novena Mass of San Antonio de Padua, offered by Neil and Flor Largo Labajo and family. Palihog Manindog,
Ang anghelos sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang sulugoon sa Ginoo. Matumanon ta dinhi kanamo sumala sa imong pulo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nagpakatao. Ug nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Igaampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa gisaad ni Hesukristo. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga imong ibubo sa among mga kasing-kasing ang imong grasya, aron sa pag-ila namo, gikan sa pagpahibalo sa anghel, sa pagpanamkon kang Kristo imong anak. Madawat namo pinaagi siyang pagpasakit ug sa iyang krus, ang himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mangluhod. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios Arsobispo Teofilo Kamumot, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad Teofilo Kamumot, sa paghalad siyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo, ug maging hatagon sa gugma, alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga iyang mga hiyas maghatag sa tanan, ug makanunayong panig-ingnan, ug makita sa simbahan, nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibungat ang inyong mga pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunwalwa sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. San Antonio de Padua Novena sponsors Gima Maravilla, Ronya Family, DGSI. Ug atong mas presider karong buntaga,
mao si Reverend Father Alan Cruz, Pacem Missionaries. Daghang salamat ug maayong buntag natong tanan.
tanang Ginoo. Hari sa himaya ang aing simbahon, pasalamatan ug atong daygon. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ngayon atong santos nga misa, atong ihala itong mapag-ampo, alang sa itong mahal nga Santo Papa Leo, sa iyang protection ug safety. Karon maandam ta sa pagsaulog ni atong santos nga misa. Atong hinulsulan atong mga sala. Mangigitag pasaylo sa atong manggiluyon nga Amahan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga may nulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Among Ginoong Dios nga makinadmanon ug may gugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran, ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Ug wala madugay, mihubas ang sapa tungod kay wala may ulan. Unya giingnan siya sa Ginoo. Lakaw ngadto sa Sarepta, sakop sa Sidon, ug puyo didto. Suguon ko ang usa ka byuda sa pagpakaon kanimo. Busa miadto siya sa Sarepta. Ug sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahoy, ug gitawag niya ang byuda ug giingnan. Palihog dadi akog jutayng tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya og tubig, gitawag na usab niya ang babay ug giingnan. Hatagi usab ako gamayng pan, ug miingon ang byuda. Saksi ang Ginoo nga imong Dios, nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y duha ka kumkum nga harina ug jutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutoon ko kini alang kanako ug sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Ug miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo. Apan himuhi una ako jutayng turta ug dadanganhi kanako ug pagkatapos paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang byuda ug gihimo niya ang giingon ni Elias. Ug wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana, sumala sa gisulti sa Ginoo,
pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadan-akan ako ang imong nawong. Ginoo, ipadan-akan ako ang imong nawong. Sa akong pagsampit, tubaga ako, O Dios ko, nga matarong ikaw nga naghupay kanako sa akong kadulanan. Kaluy ako, ug pamatia ang akong pag-ampo, mga tawo nga hamili. Hangtod anus mamatig-a ang inyong kasing-kasing, nganong mahagugma man kamo sa makawang ug mangita sa bakak. Ginoo, ipadan-akan ako ang imong nawong. Hibalui nga ang Ginoo nagabuhat og katingalahan sa nagtuo kaniya. Ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. Kahadluki ninyo, ayaw kamo pagpakasala. Pagpalandong kamo diha sa inyong mga higdaanan, diha sa kahilom. Ginoo, ipadan-akan ako ang imong nawong. O Ginoo, ipadan-ag kanamo ang imong nawong. Gihatagan mo kalipay ang akong kasing-kasing. Labaw kay kun magdaghan ang trigo o bino. Ginoo, ipadan-akan ako ang imong nawong. Ginoo, ipadan-akan ako ang imong nawong. Himayang ka, Alleluia, ang labing gamanan nga atong Diyos. Karunok sa gihapon, Alleluia, ug sa katuigan tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo, Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaw Mayon ka, ikaw, O Ginoo. Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang matinon-an, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat ni ini, kini wala nay kapuslanan ug angay na nga lamang isalibay ug tunob-tunoban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili imutang gayud sa tungtunganan aron makadan-ag sa tanan nga naa sa balay. Busa ipadan-ag gayud ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Palihog.
pinaagi sa pulong sa Ebanghelyo ang atong mga sala unta mapasayn. Mayong buntag na tanan, usa ni siya kasambingay mga igsuon diin ang mga tinun-an ni Hesus yang mura magitagaan niya imahin nga sila ang asin o kahayag sa kalibutan, kanang pagtuo sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan lang niya ang pagtuo nila, kinahanglan nga murag asin. Diya may karakteristik sa asin kanang mo preserve siya, no? Mo preserve niya, mo produce og lami nga pagkaon, mo palami sa pagkaon. Si Jesus yang remind yung mga tinun-an nga sa inyong pagtuo nako, kinahanglan nga kamo ang mo preserve this sa usa ka grupo, unity sa relationship. Kinahanglan nga kamo tungod sa inyong pagtuo nako, ningon po si Jesus, kamo pod ang kahayag, no? Buto sabot nga ang inyong pagtuo, no, makita dia sa inyong buhat. Ningon si St. James, ang pagtuo nga way buhat patay. So mangingon si Jesus, kamo ang kahayag. Kinahanglan nga inyong pagtuo, no? Kanang makita sa mga tao, kanang loving person, forgiving, generous, di lang ka generous sa treasure, kundi generous po sa time, no? Kinahanglan model mo. Nindot kayo mga igsuon kay ningon si Jesus, kamo ang asin, kamo ang kahayag. Wa mo ingon si Jesus, paningkamot mo nga mahimo mong asin. Personal ka iba, no? Kamo. Yung Jesus, kamo ang asin, kamo ang kahayag. No? Sa to pa, si Jesus man jud ang kahayag. Mas Jesus, I am the light of the world. Sa pagtuo na to ni Jesus, sa tong pagsalig niya, nahimo butang asin o kahayag. Buto sabot, sa tong pagtuo ni Jesus, dapat makita din sa itong kinabuhi, pinaagi sa pagkausap sa itong kinabuhi, ang itong way of life. Kaya na mga tao, mutanaw na ito, uy, tinuog din siyang Kristiyano. Ma'am, tinitabo sa mga apostolis, mga igsoon. Pag-ingon yung Jesus nga, panglakaw mo ka. Pag-ingon yung Jesus, panglakaw mo, nakita na gutong Jesus ang ilang kinabuhi nga, angaya na gid sila nga, mag-mission kay para isabwag pod ang Ebanghelyo, ang kaharian sa Diyos. Pinaagi silang kinabuhi, no? Nindot kayong starting sa Kristyanismo diha sa kinabuhi sa mga apostolis nga diin tungod sa kalawom sa ilang pagtuog pagsalig sa Diyos, no? Kana bang they willingly offer their lives for the gospel. Imagine ko nang sa 12 ka apostolis, wa na mas Judas, si Mateas, sa 12 si San Juan ragid maoy namatay sa pagkatiguang. Pero grabe po ito iyahang kaagi ni San Juan. Siya man ito'y kamanghuran, pagsuri San Juan, pagsunod niyang Jesus, 17 anyos pa man ito siya. Pero namatay siya more 100 tom siguro. Pero bisan to namatay siya sa pagkatiguangon before anak, no? Giitsa siya dito sa nagbukal nga kanang mantika. Okay ra ninyo diya? Iitsa dito sa gabukal nga mantika. Pero jud siya naunsa. Naglanggot na yun ang mga
persecutors niya, exile na lang sila dito sa usa ka isla. No? The true light and salt of God. Now, gi-remind po tang Jesus, niyon Jesus, kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat ni ini. But pasabot ni Jesus, kung kita true disciples na gyud or atong faith, atong pagsalig niya, pagtuod, law na gyud kaayo, niya mo adtom dito sa kalibutan, na sa kalibutan kapuyo. Kung mo-compromise kasi mo pagtuo sa Dios or kanabang mabalhin ang imuhang pagtuo dito sa kalibutanong kinabuhi, mo na ibot-sabot ni Jesus, mawad-an sa kaparat ang asin. Sao naman na. Sa to pa, murag diingon si Jesus, ay paglaong kung ikaw, ituo ka na ko, ni guman, ngayon mong kinabuhi, mabalik nga dos kalibutanong kinabuhi, wa na. No? So kinahanglan nga sikit yun kanunan Jesus, no? Bisan tuog napatas kalibutan, no? Gisigihan na patag-ampo ni Jesus. Ni Jesus, I pray for them, Father, no? That they may be one with us and us with Him. So maningkamot kitang magpabiling asin kanang tong faith Ginoo nga bisan tuog karon ni nilad na baking kalibutan, no? Tungod ng AI sa basig madaw niya mo kinahanglan nga tagay full time ang Ginoo, di ayo pagsigig meta diha, ay pagsigig TikTok diha, ay pagsigig og Facebook diha, tagaan jud time, no? Dito sa Kamadre nag suod mi dito sa Manila kon assign kuan siya Thailander, pero may siyang Bisaya, may siyang Tagalog, no? Ni-confide siya nako nga isa nag-counseling sa iyang buhaton kay gawas na lagi siya, no? Kay tungod sa mga kalibutanong mga labi na ng materialism, nahimo kuno siyang materialistic na siya. Ko di na sa pagka-materialistic ang saan na kung ikaw mismo mubiya na kas Ginoo, mubiya na ka kasa kas Ginoo na 2 years later kita mi kung siya kanang wagit siya mo biya sa ang pagkamadri. Ako sa ginan ayog biya Jesus kay mas power si Jesus kaysa worldly values, worldly cares, worldly materialism. Grabe ba kaya so ay nagkanaw mo sa akong word nga shrimp, katong shrimp bantay mo na kinumdum pa mo itong shrimp, sa may buhato aron maligon batok sa shrimp mo adto sa asa to mo adto Chowking, ikalimot Chowking mo adto, no? Sa to nang CH des Chow, Christ ang O, our W, wonderful King. Christ our wonderful King. Sige yung dito sikit karon di tamada sa shrimp, no? Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan nga magmatin-anon kita sa tong misyon sa pagkakahayag ug asin sa kalibutan, ug magampo kita Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan magpadayag sa gahom ug sa kahayag sa espiritu ngadto sa tanan nga nangita og kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among
nga ang kasanag sa ebanghelyo maglamdag sa mga tao nga gitugyanan sa paghimog mga desisyon alang sa tingos bawan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Nga kita nga gitawag nga mahimong asin ug kahayag sa kalibutan, mamahimong tuburan sa paglaom ug kahupayan sa atong isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, ang mga nanagsubo ug ang mga naguol makadiskubre sa kahayag ni Kristo, pinaagi sa pagpangalagad sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Nga ang kahayag nga walay pagkapalong, mudanag sa mga matuuhong mihalin na. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pangamuyo. Among Ginoong Diyos, sa among pag-ampo nga lang sa uban, nangayo kami, ngay mo kaming tabangan, nga mosidlak sa ilahang pananaw, sa ingon magdaig sila sa imong kaayo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daig ka na Panginoon Diyos ng kalibutan, kaya ikaw sa among pagatagan ng darong garat. Ang pangabot sa ito, ginamas ka magsunod. Lawas ko kaya, ihalad ko kanimo ang tanan. Kasakit o kalipay, kagulanan o kalampusan. Ani ako nga andam sa kanunay, buwalagad kanimo. Ginoo, labdagi ako, matuman kunta ang tanan, mga sugo mo. Mga igsuon pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kanya sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga may gugmaon ang among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kanin. Manausap kanimo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa tong Ginoong Diyos. Angay ug magtayo. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang amoang banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluon. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan nimong mga tinubos magdaig kanimo.
ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-amon. Santos, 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 nga Ginoo, Dios sa kagabugan, puno ang langit, ug yuta sa imong Hosana sa kahitasan, daigod ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuong. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganan. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi o Diyos ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto ang obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na katong gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan
sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyahang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Puno sa pagtuog pagsalig sa Dios atong ampuon nga amahan namo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, Pagdaygon pagdaygon ang ang imong imong ngalan. ngalan. Maabot ka namo ang imong kingharian. Matuman Tuman ang ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw. Ihatag tag ka kanamo namo karong adlaw. Ug Pasaylo kami sa among mga sala. maingon nga nagapasaylo kami Kami sa mga sa nagsala nakasala kanamo. kanamo. Ug ayaw itugon nga mahulog kami sa pagsulay. Hinunuan Luwasa wasa kami kami sa sa daw. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ang kahumog ang himaya, angtod sa kahangturan. Ginoo Kristo, nag-iyon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kanin. Maanaw sab kanino. Ato ihatag ang kalinaw sa usa with a smile, no? Kalinaw na kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa tong Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayon mong kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang, huwag mamaayo ako. Gugmang Diyos, ug diin ang gugmang tiyunay. Dito sab ang Ginoong Diyos. Dinhi uban ni Kristo, kita na nagkatigong, gitawag kita sa gugmang Dios nun, siya atong tamdon ug higugmaon. Higugmaon
usa ka lawas, likayan taang paglalis, ug ang panak sumpagiyay, ug ang pagdumot sa usag usa. Maingon ni Yesu Kristo, managhigugmaay kita. Gugmang Diyos ug diin ang gugmang tiunay, dito asap ang Ginoong Diyos. Ikaw putling kahayag sa tanang mga binuhat, ikaw unta among dangpanan sa panahon sa mong palisdanan. Himayawan ikaw daiggon, himno sa gugma awit mo. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, ug magpahamutang kanamo diha sa dalan, nga magdalangan ha kanimo. Kini mong gipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kanimo. Manausap kanimo. Og manalangin kanyo ang Dios nga makagahom sa tanan, nga mahan ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahala natong santos nga misa, panglakaw kamo, dadan nyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat Diyos, sa Diyos Amahan. Salamat Diyos, sa Diyos Anak. Salamat Diyos, sa Espiritu. Salamat Diyos, sa gugma mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.